So kini ato ang challenge karon mao na sa disiya ang quiz challenge katong Bisaya version. Bisaya na, ma'am. Bisaya. Bisaya na permi, ma'am. Kay Risto, bugo kay Risto, ma'am. Mao gani, Bisayaon lang. Pang snack, ma'am. Ang maka Graduate taon mi ani, ma'am. wala lagi tay graduate tay ani kay si Ernesto wa gihapon na bright. Asa to ba kumabrat si Risto, graduate ta. Ato pa di kung bugo gining hantod-hantod kami bugo lang gyapon magapil bisig cancel. Ana jud. Bugo muna ko. Kuyog jud mo bisag asa. Wa wi, ma'am. Kami, ma'am, napula na kimi mo classmate ni Risto, ma'am. Ayaw mo pol-pol diha. Ma'am, wala gyud may prohan nga mo grito, ma'am. Naamoy puruhan. Ba ni upawa, ma'am? Hapit na sa mi mga upawa ni, ma'am. Naamoy puruhan nga mo grade 2. Pero dala-dalahon na ninyo si Ernesto. Sos. Ipaklasmate iglain mo mo, bubuhan na, ma'am. Ge. Ma'am, i-transfer Central, ma'am, Central Highway. Sa man paligid ta na Central Highway. Ako gihapong pilian og kinsay pinakanindot nga answer. Ang pinakanindot nga answer mao ko ang hatagan og 200 pesos. Wow, 200. Ge. Palitan ko lapo. Pero merong pangutana totong tugsok. Ma'am, Asay lami ang babaye or ang bayot? mas lami yung bayot, ma'am. Kaya nga naman. Kaya ang babae ang nakadeferensya. Kung kita'y musuroy nga to sa mga mall o kung sa pa, gasto kayo. Pero bayot imong ikuyog. Pag isuroy ni mo nga to sa mall, siya mo imong gasto. Kay paanaon magkay ni kulay. Ikaw, Ernesto. Be, pilihan ako. Ma'am, o sa to, ma'am? Asay lami ang babaye or ang bayot? Papilion ko na, ma'am. Simple. Asay lami, O bagis ko taog lami, ma'am. O ari na lang ko sa, ma'am, kay lahi itong ihasan kuan kay bayot niya. Imo Ari ko sa babae, ma'am. Kay sultihan di ka kung adto ta sa mall. Daghan kayo lang pinagporting siksiya ka ng wiggle-wiggle ang lubot. At bida. Murag proud kay nimo nga, labi na kami mo kuyo nga batik og naong. Ay proud ra kay. Tingko pagos kung kuyo god. Kay babae man. Oh, pero og bayot? usog. Dako kay tagka kuan ang bayot kay. Uy, si Tutong bati pag naong. Si Totong pagiton. Ang kuyog bayot pa jud. Nakikuyong pag sa bayot. Mao nay mo ha. Ali mo koy. Ma'am. Asay lami ang babaye or bayot? Huwag ako'y papilion, ma'am. Paminaw yung tubag mo, ma'am. Mas lamig yun ang babae, ikauban. Kaya nga naman. Kaya adto na mong duha sa kwarto. Pag manampak na, malimot ka sa kalibutan. Ikaw, Tatay Bisot. Asay lami ang babaye or ang bayot? Mas lami para nako, ma'am, mas lami yung babae. Kaya nga naman. Sir, kay ma'am kay kung ang babae, ma'am, imong remedyohon. Inoon, labi nagwiligo ang babae. Babaho gano'n ang bangag, ma'am. Nya. Pero ang bayot, ma'am, bisa pag imong remedyohon, bisa pag naligo, inikibot mo maho yung tae. Sige. Ang pinakanindot nga answer, Tatay Bisot. 200 pesos. Next. Atay katotong tugsok. Kita kayo asawa ni babae mo bayot yung bilyon ha. Kini. Asay kalainan sa lalaki or sa tumboy? Diferensya gud. Ako papilion na. Mas diferensya gud ang babae, ang tumboy. Kaya naman. Kay ang tumboy kung mangihi, wa may tumboy nga mayugyog. Unya ang lala. Kung mangihi magbarog, ada ko kay bukog nga magunita ang yugyogon. Kay Ernesto. Unsay kalainan sa lalaki o sa tumboy? Ma'am, sultihan di ka, ma'am. Pinakanindot ang tumboy, ma'am. Kaya nga naman. Usag na siyang manglalaban sa kababae. Tapi nagkay manguyab nga laki. Mupatay na. Mupatay. Kahuli mo koy. Sama. Unsay kalainan sa lalaki o sa tumboy? Kung ako'y papilion, ma'am, ato ko sa tumboy, mamay. Kaya nga naman. Kaya kung mag-uban min duha, may panahon pa mang magkaliwat mi. Ato ko sa laki, magsubagay mi. Tatay Bisot. Asay kalainan sa lalaki o sa tumboy? Mas nindot ang tumboy, ma'am. Ano, ma'am? Oh. Ang tumboy, ma'am, double purpose. Pwede yung jijiron,
pwede sa mo mga amigo. Sige. Sige, pwede ra, pwede. Tatay Bisot. 200. Bias mo. Hindi mo gamit kagawad. Okay. Ano ma? Next. We. Totong tugsok. Oh. Unsay kalainan sa pagpanguyab sa una ug sa pagpanguyab sa karon? Ada ko kay diferensya, ma'am. Ah. Kay sa unang panahon, kung ikay manguyab, mamisita pa ka sa ginikanan. Unya karong nga panahon, dili na mistil pa nga mamisita ka. Kay. Kay nay ubang mga babae, ika na lang panguyaban, sama na ko. Kami lang ko panguyabig babae. Ako rin balibad. Dili babae. sa akong kagwapo. Pero dili babae ka tao, ma'am. Unsa day? Babae kong unggoy. Dili ay aliwas. We Carlisto. Ma'am, Unsay kalainan sa pagpanguyab sa una ug sa pagpanguyab sa karon? ang kalainan. Ay sig panglugod. Ilhan kay sa bureau sa kaligo. Wala, nakaligo. Okay. Ang kalainan sa, kuan ma'am, Pagpanguyab. panguyab, Sa una ug sa karon. mas nindot dito sa una. Kaya nga no, ang sa una god, pinahimutang nyo god kay, ang mga ginikanan sa babae nga imong panguyaban, pamisitahon jud ka. Oh, anda man pagkag-snack. Oh, lungagan pagkag Ikaw di andaman nag-snack dai. itlog sa, dili itong itlog mo ilungagon ma'am. Oh. Anang itlog mas manok, muna nga, mo pinakanindot nga, sa unang panahon nga, mamisita ka. Oh. Nanganong day karon be. Karon, Oh. na, diferensya kay karon, palitan mo, misita ka karon. Unsa may ka diferensya? Muglungang tinuro sa itlog, pero butang nga mag-itlog imong uyap, imong itlog, butang nga uyap, pati katulay imong itlog. Ikaw limo koy. Ma'am. Unsay kalainan sa pagpanguyab sa una ug sa karon? Ang kalisod sa pagpanguyab sa una, ma'am, ay kinahanglan pa nga mananghid kag ginikanan. Karon day. Karon panahon na, di na misil mananghid ginikanan. Mm. Mao pa mag-unas tugaran. Wa di ang ginikanan. Ikaw tay Bisot. We, asay kalainan sa pagpanguyab sa una ug sa karon? Ada ko kay kalainan ma'am. Unsay kalainan? Manguyab sa una kay, manguyab ka sa una, ini pamisita nimo, di ka katapad si manguyab, kay ang ginikanan may magpatunga. Oh, pero karon ma'am lahi na, Unsa day kalainan? hindi na kita ang ginikanan ako. Oh. Ang yang anak na ako na doon permis tunga. Kay. Ik-on permis tunga. Sige. Tatay Bisot po. Be, Ma'am, pila may gibayad? ang nindot man nga explanation akong basihan. So Ah. talagwa mi grado. Unsay kalainan sa kasal sa una ug sa karon? Sus, pagkaldako kay diferensya, ma'am. Oh. Kay sa una, ang kasal sa unang panahon, ang ginikanan, maoy pasinahon ang simod. Karon, ang anak, maunay mo sinaw ang ubos, ay pakaslan. Ikaw Ernesto. Unsay kalainan sa kasal sa una ug sa karon? Ang kasal sa una ma'am, o sa karon ma'am, pinakanindot din nga. Karon ang higayon na nga, kuan ma'am nga, pinakanindot ng mga kasal. Karon nga kasal. Kay, Kay nga naman. wa may kutiho na kay, kasla na to, kaburuton sa natong tiyandaan sa ilang anak. Ano nga, turdi. Torjer daan daw sa makaslan. Oh. Okay, ikaw mo koy. Unsa may kalainan sa kasal sa una ug sa karon? Ang kanindot sa kasal sa una, ma'am, kay hawan og kabaw baka. Karon man ang panahon na, ma'am, pwedeng pandisal na lang. Kaya wa sa day nimo kasulon ka kay pandisal ra may dalit nimo. Painit raman ko no, ma'am. Ikaw tay Bisot. Liton. Ha? Unsay kalainan sa kasal sa una ug sa karon? Ako kay kalainan ma'am, ang kasal sa una o karon. Kay sa una ma'am, kung doon ay kaslon, ang mangumbira, mutabang paghikay. Mutabang pagpanghipos. Karon ma'am, mangumbira, nagkop kay kaon, kusog kay manghinaway. Manghinaway kat barat ang timpla. Usa na ko ana ba? Tatay Bisot gyapon. Tos! Grabe ni Dota, diwadyo mo inyo ah. Next. Ma'am, tulo. Unsay kalainan sa panty sa una ug sa karon? Ma'am, ang nagkalainan sa panty sa unang panahon, ma'am, sa karon. Nindot yung karon. Babaw pagkagubo, ay kamo bira. Karon, wiwi-on ra, butang nga na. Be Ernesto. Ma'am, Unsay kalainan sa panty sa una ug sa karon?
Ang kalainan ma'am sa panty sa una ma'am ug karon ma'am, mas nindot-nindot tun karon ma'am kay Sa una day. sa una wa man to kanang plain ra man kayo. Oh. Aray mas tubangan ang kuan makita mo panty. Karon ukbon sa nimo diri sa lubot. Una pa nimo makita ang panty kay Tibak man. Be, ikaw lumakoy. Unsay kalainan sa panty sa una ug sa karon? Lahi ang panty sa una ug karon ma'am. Kay sa una ang panty ma'am, mangawa ang uban kay giluluan. Pero karong panahon na ma'am, di na maluluan kay nasa cellphone daghan naghubo ng tahan. Ikaw Tebisot. Ikaw Tebisot. Asay kalainan sa panty sa una ug sa karon? Daw kilainan ma'am. Kay ang panty sa una og karon, daw kilainan man kay ang babae sa una nindot jud kay panty, sarado jud kay ba. Karon kasi karas mo babae sugatawon na may pamanti. Be, ang kalainan sa panty sa una ug sa karon, sakto to kay Ernesto. Oh, wiwion da na lubot usa makita ang panty. Ernesto! Be, last! Last nga pangutana. Be, para ninyo, unsay nindot menyuan sa usa ka dalaga? Ikaw pensendot. Totong tugsok. Og ako para nako sa kadalaga para nga nindot minyuan kana ging dalaga nga di maligo og tagsakbuan. Dili, unsay para nimo ba? Unsay nindot menyuan sa usa ka dalaga? Unsay dapat menyuan ba sa dalaga? Oh. Ang dalaga mo'y kuan. Para nako ma'am. Kana ang dalaga may nindot minyuan. Aw. Ako ay yung pag-ingon. Sama na ko sa ko kapulis. Moingon ako, day. Kung ako lang imong sugton. Pulis ka. Okay nga naman. Ka magmangay na ko, day. Kay kanunay man ganin ako gitakin na nga akong pistola diri sa akong kilid. Ikaw pa kaha nga dili na ko pwede itakin sa akong tuwa ka. Ernesto. Pulis mo pre. Pulis. Ay, wahay lang si Ernesto, be. Wahay lang kay nakakwarta naman si Ernesto. Be, alam mo koy. Para nimo unsa may nindot menyuan sa usa ka dalaga? Ang menyuan sa kadalaga, ang nindot menyuan sama na akong driver. Ngano man driver? Kaya mo na kung kuptan ang nobila bisan asal pita, ikaw pa ka ha? Ikaw Tebisot. Be, para nimo unsa may nindot menyuan sa usa ka dalaga? Para nako ma'am, ang nindot jud minyuan sa kadalaga. Mga dalaga dihang mga viewers na moron, ang nindot minyuan nyo day sama nako usa ka engineer. Kay ngano engineer man? Nindot ang engineer kay ang engineer kaya maging palig-unon ang pundasyon sa building. Di ba? Kaya maging palig-unon ang pundasyon sa building. Ang gugma pakhana to. Ikaw Ernesto. Kanayon. Ikaw Ernesto. Palabi lang answer Ernesto. Be. Yung sa to ma'am? Para nimo, unsay nindot menyuan sa usa ka dalaga? Yang kang tutong tugsok pulis, kaya ang alimokoy driver, engineer kang Tatay Pisot, imo unsa man? ako nga ingnon ang dalaga nga. Day, Mm. ako'y angayan nimong higugmaon. Unsa dit? Unsa gani? Unsa ka? Usa ko kapalhubog. Palahubog? Ngano palahubog man? Lahubog na no. Unsa may ugma anang daga sa lahubog. Be, mamina ko mo sa explanation ngano palahubog man? Ako ingnon siya nga, day. Bisag unsa ko kapalhubog. Pero mahimo yung kong himong minyuan. Ano man? Bisag unsa kahubog na ko, di magina ko mabuhian gani ang baso. Ang ato pakanggugma nga akong buhian. Sakto! Ernesto! Ay,